Okay, why don't we all stand up? As we start our service this morning, let's pray. Lord God, we just want to thank you for your goodness and your grace. We would just want to thank you, Lord, for a brand new day. Lord, salamat, Lord God, for another opportunity, Lord God, just to come into your presence. Father, just to come, Lord God, into your feet, Lord God, and just to dwell in your presence, Lord God. Father, we pray, Lord God, today that as we would worship you, Lord, that you would just move in this place. God, fill our hearts, Lord God, with thanksgiving, Lord, with adoration, Lord God. Lord, just have your way in this place. We are so excited for your love. We're so excited for your grace, Lord God. And Lord, we pray, Lord God, even for the people who are still coming. Lord, I pray, Lord God, that you would protect them. Father, that you would bring them here safely. Lord, give them a ride, Lord God. And even, Lord God, to those who are joining us online, Father, I pray, Lord God, that wherever we would be, Lord God, whether one or two, Lord God, are gathered in your midst, Lord God, you are in the midst of them. So, Lord, we just pray, Lord God, that as we would worship you today and as we would study your word, that you would change our hearts, Lord God, change our minds. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Hello, sound. Hello, good morning, everyone. Uy. Oh, may buntag sa tanan. Sa tanan nga nasa gawas, no? Palihog ko og sulod na og sa mga tao nga naa sa online. Please, mamarahog tang tanan so we can start our praise and worship. And tanan diri no, naay kamo, tanan diri na tiil, tanan diri na ikasyagit para sa Ginoo. Amen. So karon atong awitan, atong buhi nga Dios. Go.
nga amahan, imong ihatagan anak na si Jesus. Tungod sa gugma mo, adunay kagawasan. Gugma, kung anu'y mo, Jesus, nabati sa kalibutan. Gugma, ako pasalamatan ug yubuan. Tungkol sa imong kagaman, simbahon, simbahon, magiging ka. Malaganatin mo kung kalimutan ikaw. Kasalang yubuan, dahigot sa tungkol sa imong kagamanan. Simbahan, yubuan, malaganatin mo kung kalimutan. One more time. Paghahalang dun mo, Diyos nga amahan, imong ihatagan ang anak na si Jesus. Tungod sa gugma mo, adunay kagawasan. Kung makaluoy mo, Jesus, nabati sa kalibutan. Ikaw, dahil doon sa kalibutan, sa imong kagamhanan. Simbahon, magadagon ka. Yubuan, alaganan sa kalibutan. Awitan, awitan, alaganan sa kalibutan. Awitan, awitan, alaganan sa kalibutan. Sa tibuok kalibutan, sa tibuok Mag-aawit, magadayig, magasimba kanimo lang. Ikabayaw, ug ituboy ang imong pangalan. Imong gugma, ihitugnan, Diyos na malaang kamanan. Magadaygon, ug simbahon, ang buhi mong ngalan. Simbahon, oh Diyos. Mag-aawit, magadayig, magasimba kanimo lang. Ikapayaw, ug ituboy ang imong pangalan. Imong gugma, dihitugngan, Diyos nga bala ang kamhanan.
magadaygon ug simbahon ang buhi mong ngalan. Pasinunggan himayaon amo kang simbahon. Tanan may gininawa mo dahil ug musimba kanimo. Di buong kalibutan musimba imong ngalan Jesus. Tanan may gininawa mo dahil ug musimba kanimo. Di buong kalibutan musimba sa imong ngalan Jesus. Pasinunggan himayaon amo kang simbahon. Come on! Magasimba, magadayig, magasimba kanimo lang. Imong gugma, dihitugnan, Diyos nga balaag amhanan. Dayon, simbahon, ang buhi mong ngalan. Dayon, ug simbahon, ang buhi mong ngalan. Pasinunggan himayaon amo kang simbahon. Come on! Tanan may gininawa naigok mo simba kani. Di buong kalibutan mo simba sa imong ngalan Jesus. Tanan may gininawa mo naigok mo simba kanimo. Di buong kalibutan mo simba sa imong ngalan Jesus. Pasinunggan himayaon amo kang simbahon. Pasinunggan himayaon amo kang simbahon. Come on, let's just worship Him. Oh Dios. Tanan may gininawa mo daig ug musimba kanimo. Di buong kalibutan musimba sa imong ngalan Jesus. Tanan may gininawa mo daig ug musimba kanimo. Di buong kalibutan musimba sa imong ngalan Jesus. Pasinunggan himayaon amo kang simbahon. Pasinunggan himayaon amo kang simbahon. Pasinunggan himayaon amo kang simbahon. Oh Dios. Hunog sa pagdayi, katibo lang. Hunog sa pagsimba, katibo lang. Hunog sa pagdayi, katibo lang. Hunog sa pagsimba, katibo lang. Puno ng pagsangyaw sa kagibulungan mong buhay. Dili ko ipuno ng pagpaambit sa kakawasang napatunan. Ang akong gusto, gilokso-lokso o gisaya-saya sa imo sa Diyo. Ang akong gamot, iwara-wara o ipapapakot sa kagawa sa napatunan.
sa imong presensya. May kagawasan. Sa pagdaing, kanimo lang. Marunong sa pagsimba, kanimo lang. Sa pagdaing, kanimo lang. Marunong sa pagsimba, kanimo. Dili ko ihulong ang pagsayaw sa kagibulungan mong buhay. Dili ko ihulong ang pagpaambit sa kagawasang nabatukan. Ang akong gusto, kilugso-lugso, huwag isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Akong kamot ni Warara. Huwag ipagpagpagpag sa kagawasang nabatukan. Ang akong gusto, kilugso-lugso, huwag isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot ni Warara. Huwag ipagpagpagpag sa kagawasang nabatukan. Sa imong presensya, kung may kagawasan. Well, let's just give God a shout of praise. Why don't we just continue to be in the attitude of worship this morning? Karong kabuntagon kung naamoy kabugaton or naamoy mga butang nagiatubang, I just want to encourage you. No? The altar is open, and at any time during the worship, you want to be prayed for, you want our pastors are ready to pray for you, to lay their hands on you, and just to declare to you the goodness of God. Today we're going to learn a new song. Ang message na song is very simple. I just want to speak the name of Jesus. Gusto ko lang ideklarar ang nga ni Jesus sa tanang sitwasyon sa akong kinabuhi. Because the name of God is higher, is greater, and stronger than any name in this world. No, during our devotions last week sa 2 Chronicles, kapila gibalik dito. Kapila gyud gibalik dito igsuon. Kung unsa man ang inyong mga battles that you are facing, dili na ninyo kailangan pa i-fight. All you need to do is stand, be still, worship. Ideklara rin mo ang pangalan ni Jesus and see it done. So why don't we just declare the name of Jesus right now? Mo sonoroshike. Oh, roroson nonoy. Buot ko'y deklarar ang ngalan ni Jesus sa matag kasing-kasing ug una-una. Dunay kalino sa imong presensya sa ngalan mo, Jesus. Buot ko ang deklarar ang ngalan ni Jesus sa matag kasing-kasing
kasing uguna-una, kaya dunay kalinaw sa imong presensya. ang ngalan mo, Jesus. Kaya ngalan mo, Diyos, kaya ngalan mo na igahong o kaayuhan o kinabuhi. Muhang sa tanang gabos, muhayag sa kangiti, ug mo dila. Come just say, Put ko'y deklarar ang Ni Jesus, sa matag kasing-kasing una-una, kaya dunay kalinaw sa imong presensya. sa ngalan mo, Jesus. Bukod ko'y deklarar nga niya sa tanang bisyo, sa tanang bisyo sa taong igapos, imantalang panglao mo kagawasan sa ngalan ni Jesus. Kaya ngalan mo na ikaw o kaayuhan o kinabuhi. Mumugag sa tanang gabos, mumugag sa tanang gabos, muhayag sa kangit-ngit, ug mo dila. Kaya ngalan mo, Diyos, kaya ngalan mo na ikaw o kaayuhan o kinabuhi. Mubungkag sa tanang gapos, muhayag sa kangiti, ug mo dila. Ngalan mo, Diyos, buhod ko'y deklarar nga ibabaw sa tanang kahadlok, ibabaw sa kahadlok ko kasubo. Mga taong wa na'y gana na mabuhi, andi si Jesus. Gusto ko'y deklara ang ngalan mo, Diyos. Buhod ko'y deklarar nga ni Jesus, ibabaw sa kahadlok, ibabaw sa kahadlok, ug kasubo. Sa mga taong wanay gana na mabuhi, hani si Jesus. Kaya ngalan mo na ikaw o kaayuhan o kinabuhi. Bubungkag sa tanang gapos, muhayag sa kangiti, ug mo dila. Kaya ngalan mo na ikaw o kaayuhan o kinabuhi. Mubungkag sa tanang gapos, muhayag sa kangiti, ug mo dila. Oh, ngalan mo, Diyos, oh, rarasondo no shikie. Jesus sa kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa kangingin, patog
sa mga hisog sa kong pamilya. Gusto ko i-declarar God mo, Jesus. Come on church, just sing it with us. Jesus, Jesus sa kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa kangit-ngit, patog sa mga kaaway. Jesus sa kong pamilya, gusto ko i-declarar God mo, Jesus. Oh, Jesus, Jesus sa kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa kangit-ngit, patog sa mga kaaway. Jesus sa kong pamilya, gusto ko i-declarar God mo, Jesus. Come on, just your voice and sing, Jesus. Jesus sa kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa kangit-ngit, batog sa mga kaaway. Jesus sa kong pamilya, gusto ko i-declarar. God, we just want to declare your name. Oh, we shout Jesus. Jesus sa kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa kangit-ngit, patog sa mga kaaway. Jesus sa kong pamilya, gusto ko i-declarar God mo, Jesus. Jesus sa kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa kangit-ngit, patog sa mga kaaway. Jesus sa kong pamilya, kaya ngalan mo na'y gahom o kaayuhan o kinabuhi. Mubungkag sa tanang gapos, muhayag sa kangiti, huwag mo dilaan. Oh, kaya ngalan mo na'y gahom, kaya ngalan mo na'y gahom O kaayuhan, o kinabuhi. Mubungkag sa tanang gapos, muhayag sa kangiti, huwag mo dilaan. Kamatayong gilupig, ang tabon na abli, gihilom ang sala loob nga na, ang langit nilado. O sa ngalan mo Diyos, walay makakontra, walay kapareha. pusa'y mag-ari ka. Imong ginalian, imuhang ginayan, galang labaw sa tanang ngalan. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan mag-ari ka. Imong ginalian, imuhang himayan, magkagamhanan sa ngalan mo, magkagamhanan
Magkagamhanan sa ngalan mo. Ang ngalan ko, Yesu Kristo. Magkagamhanan sa ngalan mo. Wala isang maribo. Magkagamhanan sa ngalan mo. Oh, Yesu Kristo. Would you sing that? Magkagamhanan sa ngalan mo. Magkagamhanan sa ngalan mo. Ang ngalan mo, Yesu Kristo. Magkagamhanan sa ngalan mo. Wala isang maribo. Magkagamhanan sa ngalan mo. Oh, Yesu Kristo. Oh. Come on, just worship Him in your own words right now. Oh, Yesu Kristo. Oh, ra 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 sono no shiki. Oro sono no kono no no mana na na na. Oh, sono no shiki. Oro sono no shiki. Sa ngalan mo, Diyos, may kaayuhan, katarungan. Sa ngalan mo, Diyos, may kinabuhi, walay katapusan. Sa ngalan mo, Diyos, may bagang oro ka na shikie. Oh. Walay kakontra, walay kaparehan, walay katapusan, maghari ka. Mungging harian, buhang himaya, ngalang labaw sa tanang. Walay makakontra, walay kaparehan, walay katapusan, maghari ka. Imuging harian, walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan, maghari ka. Di mo kiyari, di mo hangibaya, nalalabaw sa tanang. Oh, Amen. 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 Bakit ka pareha sa atong Ginoo? Amen. Amen. Ora ko na mag-aampo dito. Ano na tayo assurance na kung kita mo ampo doon sa atong amahan kung ano na yung mga milagro na makita mo. Amen. So una, malayo kita na ampo sa Israel mga kaigsuunan. Ampo na to nga panalangina ng Israel. Maluwas ang Israel. Si ampo ang kaluwasan sa Israel. Ikadua ay ampo na to ang Israel trip tarong November. Okay? Pwede pa kang mapuyo. So ampo kung ganahan ka, ay patalo ko to sa iyo. Ampo na to nga mahimong ka blessing sa katausan ng joy. Kaya pili panalangin sa Ginoo ang mga tao mo panalangin sa Israel. Okay?
Gamiton ka sa Ginoo sa pagsayo sa iyang mga balita o pagdala ng mga kalalihan kaniya. Okay? So Israel, panalangin sa Israel, ang atong nasod, wisdom guidance, kunya, iba-iba sa pinagkasin. Katuloy mo o galingon, ibutang ang imong kamot sa imong kasing-kasing, iyapo nga ikaw, magpalilikod niya sa Ginoo, kung ikaw matiumadon, obedient. Sige, ang mga kalisunan. Lord, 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 Lord,
may pangalan ninyo, igsuon. Ayaw sa mulingkod. Igsuon, mga igsuon. Ayaw sa mulingkod. Arit ka sa tubangan pa ninyo. Arit ka sa tubangan natin. Tubangan ka, tubangan. Kutob lang sa 4 rows. Ikaupat na kutob mga kaigsuunan. Ato pinapatakan nyo, ano yun ang mapalikod? Palihog din nakahinta. Ang naay anak o kira niya. Hinta, first 4 rows lang. Anak natin, kutob na doon sa ikaupat. Ayaw ito kalima. Kung may kalima na ka, isupak na ka sa akong isulti. Wala ka nituman. Diba? O. Wala basta sa ginagmay butang, pag matinumanon ta, mahimo siya ng habit na to. O, ningon ko nga ikapila lang. O pa, tanawa kung asa ka. Kung isubra ka sa upat, unsa na ka igsuon, isupak ka sa akong instruction. Simple instruction, pero makahatag o makadevelop o obedience na itong tanan. Dili ta katuman sa instruction sa Ginoo unless motuman ta sa instruction sa mga labaw na to. Kaya kung di ka motuman sa atong labaw, makita na to, sakop na sa di na to makita. Amen? Hindi mo ko galingon ma-develop ang akong obedient heart. Masaya na ito i-develop mga kaisunan? Okay, obedience na to, no? Kailangan panalangin sa obedience. So, ano sa na ma-develop ang imong heart of obedience? Sa pagtuman sa mga tao na taas nimo. Okay? Atong mabriya na itong Biblia sa Marcos 12. Ilang ginakupasahon mga kaisunan, no? Marcos 12, 41, 44. Atong makaplagan niya ang usa ka balo. Nga doon niya sa templo niya, gisimba, nagdala siya sa iyahang offering. Okay? Kining usa ka balo, nakakatch sa attention ni Jesus Christ. Kumbaga, sa tanang mga tao nga nisimba dito, kining balo, na appreciate ni Jesus Christ. Okay? Atong tan-awon nganong na-appreciate. Di ba ningon sa sa 2 Corinthians 9:6-7 atong nakatunan? Remember this, hinumdumi, kung kinsay magpugas og jutay, mag-ani og jutay. Kinsay magpugas og daghan, mag-ani og daghan. So, kinsay gusto ninyo mo anig daghan? Amen. So, ang question karon, unsa man ang daghan? Unsay imong definition sa daghan? What is your definition of sowing generously? Okay, so sa akong nakita sa Biblia, mao kining sa Marcos 12. Kini usa ka babae nga balo. Okay? Ngano man, nangablit ko si Jesus Christ ito sa mga apostles, in siya tan-awan ninyo ning gibuhat sa balo. Unya nahimo siyang leksyon. Okay, so I believe si Jesus aduna sa election alang kanato. So na siya observation. Ang rich, na diri? Palihog, pael. Okay, ang dato, kita niya daghang mga dato. Pero ang mga dato, dagko ilang gihatag gamay. Ha? Dagko sila gihatag. Dagko. Unya na si usa ka babae, kining babae balo. Okay, sa iyang gihatag, dako o gamay? In fact, 2 copper coins lang. Pero sa 2 copper coins, na-catch niyang attention ni Jesus Christ. Gignan niya tanawa ni. Okay, so who was commended by Jesus Christ? Kumbaga, ang i-appreciate ni Jesus Christ, ang katong babae nga, nagdala og 2 copper coins. So ang question karon, unsa may generous giving? Kaya katong mga dato, nagdala man sila dagko, di ba? Dagko ang ilang gihatag, pero katong balo, duhara ka copper coins. So, unsa ang definition sa generous giving? Okay, atong tanawon ni. What is 100 to 1,000? Pila na ka percent? Ang 100, dako gamay. Ang 100, dako or gamay? Ang amount ra, ang 100, gamay, dako. Ha? Gamay ra ang 100, di ba? Ang 1,000, dako, gamay.
Dako. Okay. Pero, what is 100 to 1,000? Pila ka persyento na? 10%. Ang 1,000, dako or gamay? Ganina, gikumpara na to ang 100 o 1,000. Asay mas dako, 100 or 1,000? 1,000. Pero atong ikumpara, ang 100 sa 1,000, pila ka porsyento? 10%. Ang 1,000 sa 10 million, pila ka porsyento? Ha? 10% na gyapon. So, asay dako? 100 or 1,000? Hello? When it comes to percentage, asa ang dako? Parehara. Kinsa ni hatag og mas dako? Ang 100 or 1,000? Hello, namo diha. Tok-tok mata na mo. Ang 100 or 1,000? Ha? Kinsa ni hatag og mas dako? Wala. Kay ngano man. Although ang 100 kumpara sa 1,000, murag mas dako ang 1,000. Pero ang 100 gikan man sa 1,000, so pila ra siya? 10%. Ang 1,000 gikan sa 1 million, so pila ra siya? Ha? Sakto ba ko? 1,000 sa 1 million? No, sorry. 100,000. Ang 100,000 sa 1 million, pila na? 10%. So 1,000 to 1 million, pila ra? 0.0001. So dako siya gamay. Gamay. Okay. Now, so, kita na to know which is bigger in terms of amount, ang 100 or 1 million, which is bigger in terms of percentage. Okay? Now, which is generous sowing? Ang 100 or 100,000? Amount ra, kumpara ang 100 o 1,000, asay mas dako, generous, makita ni mo nga na generous. Ang 100,000, agree ta? Agree? Okay. Now, atong balikod. Ang 100, gikan sa 1,000. Pero ang 100,000, gikan sa 1 million. So, pila ka porsyento? 10%. Unsa man, naabay generous? Pareho ra, wadili? Pareho ra sila. Okay? How about 500 from 1,000? Ha? Okay. Ang 500 o 150,000, unsay mas dako in terms of amount? Unsay in terms of amount, ang iyang amount ra? Of course, ang 150,000. Karon atong tan-awon in terms of percentage. Ang 500 gikan sa 1,000, pila man na? So pila iyang gisow? 50%. Okay? Ang 150,000 gikan sa 1 million, pila man na? Ha? That's only 15%. So kinsay mas dako gihatag? Ang 500 or 150,000? Ang 500. Nasabta na to? So unsay definition sa generous giving? Dili sa amount kundi sa porsyento. Mao na ingon siya kining bayhana, pobre siya, pero sa iyang kawaladon gihatag niya ang iyang tanan. 2 copper coins ra. So ingon siya kining mga dato, nagdala sila dako nga amount, pero sobra ra to sa ilang kadato. Pero kining widow, makita nimo tanan iyang gihatag. Mao na si Jesus Christ, gituduan ta og principle gipakita sa atoa. When you say, because he who sows sparingly will reap, and he who sows generously will reap. Okay. I had this one observation. Sa kadugay na mga pamastor, no? Daghan na gyud nakita, 40 ka tuig na mastor. And some of them, you have seen it, sugod pa sila hantod karon. Nya magsugod gyud og wala. And there was this, akong observation na ni, no? And you will not know kinsa gani ni. Because I'm just making my observation. Sa gamay pa, grabe mo hatag, oh. Nagsogyod dako kay ngano man, nituo sila nga mo prosper sila. And gi-prosper sila sa Ginoo, wala. Gi-prosper. Okay? Karon pag prosper, ang ilang paghatag,
Kung pila ilang gihatag kaniadto nga dili pa sila prosperous, maura sa dang ilang paghatag sa dihang di prosper. So what do you think? Mo senso sila mo konhod. Mo konhod. Yung ko sister. Tanawa ang inyong pattern. Sa inyong pattern, makapredict na ko unsay mahitabo sa inyong kinabuhi. Udi mo mudako, instead mo konhod mo. Hello? Actually, predictable ang sistema sa Biblia. Saon sa imong itanom, mao'y imong anihon. So makapredict jud ka. Kung di ka mag-honor sa Ginoo, unsay imay tabos imong kinabuhi. Kabaw na ka. Kung imong i-honor ang Ginoo, unsay imong ma-predict. Ikaw panalanginan sa Ginoo, success, prosperity. Amen? Kung ikaw magtanom og jutay, unsay imong ma-predict? Jutay ra sa dang imong harvest. Kung ikaw magtanom og dako, unsay imong ma-predict? Dako ang imong ma-harvest. Karon kinsa ang mo decide? And now ikaw. So dili ang Ginoo. So kung gamay atong harvest, ayaw basula ang Ginoo. Hello? Kung dako atong harvest, magpasalamat sa Ginoo. Amen? Amen. Nasabtan na ito mga kaigsuunan? Okay, klaro? Okay, gusto ko nga kamo ang mugamag definition unsa ang generous sowing. Okay? Kay nagsulti ra magyud og prinsipyo ang Biblia pero natay example nga atong makita. Okay? I'd like you to get the tithes. Honor na to ang Ginoo. Okay, sa dili mag-tithes, makapredict ka unsay mahitabo? Makapredict ba ta? Hello? Makapredict ta dili? Yes, no? Walay tagna-tagna sa kingdom sa Ginoo. Uy, klaro ang prinsipyos Ginoo. Amen? Okay. Kung mo-honor ta sa Ginoo, makapredict ba ta? Yes. Naay proteksyon ng Ginoo. Pero kung nagani mahitabo mo nang makabalik yung kas Ginoo, Lord, gano'n yung nahitabo? Ngayon mong gisulti, mauman eh. Di ba? Pero, kung kita mismo, adunay pagpakya sa atong mga pagsunod sa Ginoo, di kita kabasos, Ginoo. Mo repent ra gyud ta. Miyari ta pasaylo ako, Lord, unfaithful gyud ko, Lord. Amen? Amen. Okay, salamat sa Ginoo. Klaro kayo yung pulong, no? Klaro kayo yung pamaagi kung diin kita malaglag o diin kita mapanalanginan. Klaro gyud. Wagi ingon nga, Lord, wa man ka nagklaro. Klaro ang Ginoo, oy. Kita ra ang wanituman. Pero sa matinumanon, aduna gyud mga panalangin. Magampot ta mga kaigsunan. Ready na ta? Ginoo, salamat kay sa imong pulong. Klaro kayo, Lord. Ang imong sistema sa imong kingdom, Lord, nga kini klaro sa among hunahunag ng among mga kasing-kasing. Ikaw nagtudlo nga klaro, Ginoong Jesus. Walay gray area, walay ngit-ngit, kay ikaw man ang kahayag. O adunay kahayag sa among hunahuna og kasing-kasing. Kung gusto mi nga maka-harvest og daghan kami, kinahanglang magtanom og daghan. O before mi magtanom, kinahanglang dadon namo pinaagi sa among mga pagpasalamat og sa gugma namo, Lord, magkami matinumanon among dadon ang imong ikanapulo og ang among mga halad. Lord, tinuod ang imong pulong. Wa jud ka na sayop bisag ka usa. Di gyud ka masayop, Lord. Sahay di lang mi kasabot. Mao na mangayo mig pagsabot, Lord God. Lord, we are bringing to you your tithes and we are bringing to you our generous seeds. Receive our seeds, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yes, you can stand up and you can bring the tithes and your seeds to the Lord. Thank you. What's up, cruisers? Were you blessed by the blessing point tonight? Well, it's time to give back to the Lord. If you are online, please refer to this bank account.
bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless. Good afternoon, cruisers. So today I'll be talking about constructive criticism. So I bet when you hear this, it's gonna make you triggered gamay, diba? Some people, I know who you are, and it's okay, because it also hurts me sometimes. So from Proverbs 15 verse 31, it says there, if you listen to constructive criticism, you will be at home among the wise. But why are there people not accepting constructive criticism? Why is that? Why? So guys, I have a story. There's a guy who wanted to edit. So he did Photoshop. He learned all the basics and techniques. Shana all. So he was assigned to edit post of the church page. And so he finished the task and the guy thought the edit looked nice. But for the leader, it wasn't. And so the leader gave some suggestions, but the guy was very mad, like Goku mad. Because he hated suggestions or corrections, because he thought he was right. So when he was mad, to calm himself down, nag-Christian music siya. Pero dili ka tong pampas song ha, mga slow song ba, like mga kalma na song. And he realized that he needed to improve. So the end. So what have we learned, guys? So we learned that pride is always what stops us from learning and also accepting constructive criticisms. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar, hindi lang puti, isla puti. So, constructive criticism is never a bad thing. I'll show you some signs that why it is a good thing. First is, you have a humble heart. So, see? Humble heart. Second, you'll be more successful. And thirdly, your skills will be improved. Yeah. Danger, giants, battle is my story. But alone, I won't know. Is always by my side. God of angel armies is always by my side. Same since death died. Wanted by a landslide. Hallelujah.
it to the flex, mine. That power made a point, next slide. Reppin' this side. Shoes ain't Gucci, I just keep my foot on gravitas. Yeah, coming from my neck now. When the game about to end, you expect foul. Oh, vanity, take and try to cancel me. I don't feel your plan for me. I just made a canopy. When you come to handle me, there's enough. Check 2. Okay. Hatagig pahiyom imong tapad, ina mayong buntag. Inagimingaw na ko nimo. Daigo ng Ginoong Diyos. Kung wa ka kaila sa imong tapad, palihog lang igsuon, ila-ilaha in town. Kana bitong tan-aw nimo maulawon, nya dili mo lingi, kana igsuon biraha. Aron makabaton siya nga wa siya nag-inusara o dili angay nga ang usa ka igsuon sa Ginoo mubati og out of place nga wa siya nailhi, kinahanglang mabati niya nga naa siya sa dapit sa siya gipaadto sa Dios. Amen. So sigurado na mo kada na mo sa inyong tapad. Sige, mangutana ko be, sampulan ni nato. Sampulan nato. Brad, kinsa na nasa mong atubangan ba? Sipi, kisa ni mga tubangan, kalot lagi. Naalagi ko ito magawas kalit, ila-ilaha ang imong atubangan. Dali raman ang tapad pod. Atubangan man a konsulti. Ila-ilaha. Waka kay baho, maninang na ni mo sumukasal. Ila-ilaha. Duha na sila, tulumang day gani o. Oh, sample ra na ha. O nga, Brad, Sipi. Ha? Unya ang tapad? Nanay sad. Planuhan na, ninang. Salamat. Sige, isa pa, para lang maklaro na to. Diritan dapita kay murag mga si Wail diri. Nak, kinsa tong naa dito. Likod ato nakaitom, babay. Si sister ko ano? O ila-ila sa ato na siguro doon mag-ila-ila gid mo kay kundi galing ko maka-timing na mubarugin mo ron. Sir, ikaw na lang mo tindog sir pa ila-ila para lang ano lingaw ta ka diot gamay sige. Barugi kay dili kanang kuan kanang sa kana sige. Atitinas kinsa man siya. Agay. Salamat sa Ginoo kay kung mag-birthday, maimbitahan na ninyo kusa-kusa no. Salamat sa Dios. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Panultihon 3:7. Nagpadayong kita sa pagtuon og tuki bahin sa atong lantaw sa atong taliwalang panuigon. Nagpadayon ba ta sa tumong sa Dios? Nagmalambuon ba o wala ta nakalihok? Wala ta nakaprogress? Gikinahanglan sa usa ka Kristohanon nga nag-alagad, nagtuman, nagsunod kang Kristo nga atong makita ang atong matawag nga pagalungtad o pagmalambuon, pagkamalahutayon, dili ta matawag nga katawhan nga dali nga ni surrender tungod sa mga panghitabo sa kinabuhi. Kay kaning panghitabo dili magid na siya mawala. Naagyod ang mga hagit apan ang Dios nga mupataliwala nato mo'y muhatag ka natog lamdag sa atong mga dalan. So sa Panultihon 3:7 nagingon ng Biblia, ayaw paghuna-huna nga maalamon ka nagayod, kahadluki og tahura ang Ginoo ug isalikway ang dautan. Sa laing translation sa Binisaya ingon gidto nga ayaw tan-awa nga maalamon na ka. Ayaw tan-awa nga tapos na ang imong paningkamot sa pagtuon og tuki. Kay dinhang panahon na
imong kalaglagan. So ayaw ibutang sa imong hunahuna nga naabot na nimo ang pinaka tumoy sa pinakaangay nimong abtan. Kay samtang buhi ta igsuon, ang kaalam, ang kahibalo, wala ka na mahunong, nagpabilin. Sumagaling kang Google, every minute nagsigi sila dugang og information. Na ay mga informasyon nga papas na, wala na siya'y relevance, ug na ay mga bagong informasyon nga wala ni adto sa karaan, apan karon bag-o kaayo nga maoy pinakagamit sa katawhan. So ang Biblia naghatag kanato og pagpahinumdum, ayaw huna-huna nga maalamon na ka o mas maalamon pa ka o kaha sa panultihon diri nga gigamit, ayaw pagunahuna nga maalamon ka na gayud. Nahumana ang imong paningkamot sa pagtuki ug tuon. Ato nang hinumduman. Magampo ta. Amahan namong langit nun, miduol kami sa imong pulong, sa imong presensya, sa imong balang espiritu nga motudlo kanamo maghatag og kalig-on sa among paglakang sa pagsalig ug pagtuo kay ikaw man ang buhi nga Dios. Tabangi kami nga among makaplagan ang imong plano ug madasig kami nga mulakang padayon nga dili kami mawala masalaag sa mga butang nga imong gihanay sa among kinabuhi kay ikaw man ang buhi nga Dios. Tabangi kami sa ngalan ni Jesus ug tanan mosultiog. Amen. So atong balikan gamay no na atong nahuman sa atong review, akong balik-balikan. Ato ning gibuhat para atong manumduman ang mga sa akong lantaw importante sa atong dagan karong panuigon 2022. Una, atong nakatunan ang importansya sa atong gitawag nga panan-awon. Dili mahimo ang tao nga way panan-awon unya magunahuna nga makaabot siya sa dapit. Ang Biblia nagtudlo ang tao nga way giya sa Dios unsay mahitabo niya? Mawad-an siya og disiplina or matawag nato that a man without a vision or God's guidance will go wild. Wala siya'y pagkontrolar, wala siya'y tamang mga desisyon sa iyang kinabuhi, kay wala man siya'y pag-aadtuan. Kung unsa nalay mahitabo, mauna lang. Dili man na mahimo kung gusto kang magmalambuon. Kay ang kalambuan na anay gitawag nga sistema nga atong pagalakwan. Ato pong nakatunan nga nakakatunta sa importansya sa gingharian sa Ginoo. Ang gingharian sa Ginoo magalihok lamang kana paagi sa kahayag. The kingdom of God functions by light. But pasabot kung dili ka makakaton sa pulong sa Dios, wala kay makaplagang kahayag sumala sa planos Ginoo. Importante nga dili ta mawad-an, dili ta mausikan sa pagsabot sa pulong sa Dios tungod kay ang iyang pong maoy atong hawiran para sa lamdag sa atong dalan sa matag adlaw. Ug ang pulong sa Ginoo sa matag adlaw ninyong pagtuki, pagtuon, paghiusa sa Dios, maghatag ninyo giya na ay mga higayon nga naa kay adtuan apan kay naghatag kag kahigayunan sa Ginoo sa pagampo ug pagtuon sa iyang pulong, masultian kas Ginoo nga ayaw lakaw o ayaw adto anhi kan dapita. Naay mga pagpamuhat ang Ginoo nga iyang buhaton paagi sa iyang gingharian prinsipyo o lamdag nga gikinahanglan aron ta magmalambuon. Igsuon dili kaya ang gitawag natong routine activities and that you live by that day. If that is the case, wa gyud kay makaplagang kausaban. Ingon pa sila, ang usa kuno ka buang mao ang usa ka tawo nagbalik-balik sa iyang gibuhat unya nagunahuna nga naay mausab. Dili na mahitabo igsuon. Kung gusto ka nga malambuon ang imong ugma, naa kay mga sabton. Dili pwede nga sama lang kaniadto, maura gihapon. Kay kung ingana, wala gyud kay kapaingnan. Kung unsa ka karon bisag 20 ka tuig pa ang idugang, mao lamang gihapon ka. Mao ang Biblia nagtudlo kanato, importante nga naatay labdag gikan sa pulong sa Dios aron makakaplag kita og mga direksyon, giya nagagikan diha sa Ginoo. Kay kung wala tay kahayag, muratag tawo nga naas kang ngitngit. Kung naakas kang ngitngit, wa ka kay baon sa imong buhaton, unsa asa na kandapita, naglakaw ba ka sa buslot, naglakaw ba ka sa maayong dalan, naa ba kay mabanggaan, naa ba kay mauntulan ang imong ulo, you would never know because you are in darkness.
But when you have the light of Christ, na akay kahayag mo ng ingon na Biblia, ang gingharian sa Dios naglihok paagi sa kahayag ug kaalam, kahibalo ug panabot, importante nga naa gyud tas kahayag sa iyang apong. Aron dili ta mga pa, dili ta ingon nga murag patay bahala, dili ingon nga swerte-swerte rani, kay ang kalambuan ug kadaugan predictable. Kabalog yung ka nga maunay tumoy-tumoy ni ana. Kung sayop kag computation, sayop ang imong mahikita nga tumoy-tumoy. Kung sakto imong computation, sakto ra pud ang imong makaplagan nga unta nga mahitabo. Muna nga importante nga ang kahayag anaa kanato ug ako ning ibalik-balik igsuon. Ang daily devotion dili na religious activity for that sake. Apan ang pagtuki sa pulong sa Ginoo giya sa matag adlaw. Aron kung naay mga ipahatod nga mensahe ang Dios dinha kanimo, imong makaplagan ang kalinaw o naay mga pagbabag sa imong kasing-kasing nga dili ka angay mo padayon anang dapita. Og ang tanang naay lamdag sa Ginoo mosulti og ikatulo atong nakaplagan ang importansya sa kausaban sa hunahuna. A life that is transformed or a transformed mind. Kay ang kinabuhi mausab lang kung mausab ang hunahuna. Kabaluta nga ang pakigkumbati naa sa utok. Ang pakigkumbati sa ugma naa sa atong panghunahuna. Wala na ingon kay swerte, malas, wala na matawag nato nga unsaon man maumay akong nakaplagan. Ingon pa tong usa ka scientifico, ingon siya nga 90% sa atong kahimtang karon resulta sa saktong pagtubag or mga pagtubag ug 10% ra kuno ang dili nimo mapugngan or circumstantial that is unavoidable. So 90% of what life happens is a product of your responses, while 10% is a product of uncontrolled environment. So 90% sa atong mga lihok, mga pamuhat resulta sa atong pangutok, sa atong decision making, sa atong pagbuhat og maayo o dili, pagsubay o dili, tanan kana naa sa atong pangutok. Mauna nga ang Biblia nagsulti kayod nga atong pakgangon, atong bungkagon ang tanang panghunahuna nga masinupakon sa pulong sa Dios. Makita na ninyo sa ikaduhang Korinto G5. Ikaduhang Korinto G5 nga ang Biblia nagtudlo nga ang tanang panghunahuna nga supak sa pulong sa Ginoo angay gyud na natong bungkagon. Media 2 Corinthians 10 verse 5. Palihog, media 2 Corinthians 10 verse 5. So atong sabton nga ang kausaban anaas pangutok mao na ang atong gibasa nga teksto nagtudlo kanato nga ayaw huna-hunaa nga maalamon nagyud ka. Ayaw huna-hunaa nga niabot na ka. Samtang buhi ta igsuon magpabilin ta sa atong paningkamot sa panabot. Asa, unsa, padung ang angay natong pag-adtuan. Kay kung ingana nga ka pagkatao, mas dali kang maka-abi-abi og isig katao, mas humot og lami ang pakigtao nimo og abi-abi sa matag usa. Because you understand that it's not about where you are at, but it's all about how you are able to accommodate wisdom, knowledge, and understanding. Salmo 78:41. Salmo 78:41. Kanunay nilang gisulayan ang Dios, gipalagot ang balaang Dios sa Israel. Sa King James Version ingon didto nga they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel. Ang nakapahunong, nakapababag, badlong sa paghatag sa Dios og panalangin, mao ang gitawag natong pagsupak sa pulong sa Dios. Ang pagsulay nga murabag ang Ginoo di tinuod, ang Ginoo why nada. Whatever you think your mind can think about, you think that is the right thing. No, there has to be a standard. Naagyo kay matawag natong sukdanan sa imong pangutok. Sakto ba ang imong paagi sa pagunahuna? O sayop ba ang imong paagi sa pagunahuna? Kay dili tanang imong masabtan sa imong makita sakto dayon.
imo gyud nang i-process, imo gyud nang dulaan. Kung mutubag ko ging ani, unsay may tabo. Kung ako siya tubagon og ging ana, unsay may tabo. Sama ra na sa tawo nga nasuko og syagit og naapoy nasuko nga dili syagit. Katong akong gi-example sa inyo nga among landlord ni adto. Si attorney ingon siya nga, pastor, kung imong putlo ng bayabas, makihag yung kanako, pastor, unya magkurti pa ta, unya kay bawag yung ko pildi yung ka. Simple. Basta nakaingon gyud mi mag-asawa, ayaw huy ka pa kanang bayabas nga putlon kay puno nag-apits. Bahala na siya, maapits na siya, basta di ta makiha. Kaysa magsyagit-syagit, nga naman eh! Sometimes, it's not gonna work. Si Jesus, gigamit man niya iyang anger, pero wa siya misala. The difference between getting angry and not sin is big. Use anger as a tool, but don't use it for you to sin against God. Again, process the way you think. Huna-hunaa unsaon nimo pagtubag. Ayaw lang pasagad og tubag, kay maoy imong nahuna-unaan nga angay nimong buhaton. Think of it first. Iwaysa nimo kung kani mao ni resulta, kung kani mao ni resulta. Asa man ang hingpit. Unya pang kung di ka klaro, kung ang Ginoo anaa diri, unsa may iyang tubag, unsaon man niya pagtubag. Aron dili ka basta na lang mulikoy sa imong hunahuna. Karong adlaw magpadayon kita no, akong gilang gi-emphasize nga ang imong pangutok dako ni og kahimuan og kadautan sa imong ugma kun dili nato tarungon ang proseso. Kay naa diri ang Yahweh, usa sa mga Yahweh sa kaugmaon, kalambuan, o kalipay. O atong matawag nga pagpuyo nga na ay katagbawan. You may have the money, you may have what you like, but the happiness and joy is not there. Mauna nga, importante ang atong utok nagsubay sa kahayag sa Dios. Ing naimong tapad nga murag naas kangit-ngit, pagmat nguna igso. Wa na naningog kay wa kunos kangit-ngit iyang tapat. Maayo, salamat sa Dios. Magpadayon kita. Nawala na pud kalit. Asa na to padung? Okay, balik ta. So atong tanawon karong buntag igsuon ang padayon natong pagtuki. O by the way no, basin ako makalimtan. Ang atong pagampo paagi sa pagsulti o sa huna-huna. So kung imong sulti o huna-huna wa mag-igo, wa gyud kay madawat sa Dios. Because your mind and your verbal presentation to God must be in agreement. Kaya ingon ng Ginoo, ang taong magduha-duha dili gyud makadawat diha sa Dios. Ayaw na gyud pagduha-duha igsuon. Kung sakto ang gisulti sa Ginoo, nasabtan na nimo, mao na ang angay nimong pagabuhaton. Mao na gisulti sa Efeso 3:20. Karong adlaw magpabilin kita atong tan-awon ang usa, duha, tulo kabutang. Review ni siya ha, akong balikon, review ni, dili ni siya ingon nga first time natong pagatun-an because usahay malimot magyud ta. So una atong tan-awon karon, kung gusto ta nga magpabilin sa saktong dalan sumala sa plano sa Ginoo, unsa may atong mga hinumduman nga nagpabilin kita sa hingpit nga plano sa Dios. Una, atong tan-awon ang importansya sa relasyon. Ang importansya sa unsay igsoon? Relationship o atong pakig-abi-abi o isig katao nga paghuna-huna. Ingon sa Efeso 4:8 ug 11. Efeso 4:8 ug 11 kay nagingon ang kasulatan sa pagpakayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag ug gihatagan niya mga gasa ang tao. Versikulo 11, ang gasa niya mao ang uban gihimo niyang gihimo niyang mga apostoles, propeta, tigsasangyaw, sa mayong balita, ang uban pastor, ang uban magtutudlo. So atong makita nga ang planos Ginoo naghatag siya sa tao o gitawag natong gasa. Ug kanang gasa mao ang tao. Ang tao sa termino sa Efeso mao ang mga tao nga gidihugan sa Ginoo, gihatagan og pagpadayag. Pero sa atong makaplagang prinsipyo naghatag ang Ginoo og tao nga mualirong sa imong kinabuhi.
Ang konteksto niini bahin sa Ginoo o ang mga alagad sa Dios, pero nagtuo ko nga labot ni ang imong mga katawhan nga gis abi-abi. You can win them for the Lord or you can be won by them to come to the enemy of God. So atong sabton una, kinahanglan nato ang tao. Unsa igsuon? Kay ngano tanang panalangin gikan sa Ginoo ipaagi sa para sa. So kung ang Ginoo muhatag panalangin nimo, gamiton niya ang tao. So kung di ka kasabot nga ang tao gasas Ginoo, imo nang awayon. Kung kaybaw ka kanang tawhana instrumentos Ginoo, di na nimo awayon. Bisag unsa pa iyang ipanabi, ipasulti, kay kaybaw ka gamitonon gina para sa imong ugma, di gyud na nimo siya awayon apan imong ipahimutang ang saktong relasyon aron sa makabaton nga dili kaniya kontra or whatever that may be. Pero klaro kung nakasabot ka nga ang tao gasa sa Ginoo alang sa imong kinabuhi, ampingan ang relasyon, dili nato i-violate, dili nato ingon nga i-take for granted, dili nato nga pasagdan ug ang relasyon nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi ampingan. Kay ang pinakadali nga buhaton igsuon mao ang pagsupak. Ang pinakadali nga buhaton mao ang pagrebelde. Pero mao nay gusto sa yawa, pero kita nga nagsunod sa Dios, ampingan ang matag-usang relasyon. Nausap ta pagkain no ingon ng Biblia sa Juan 8:32. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Mahibalo kita sa unsa igsoon? Og ang kamatuoran maghatag kanato og. So kung wa ka kasabot ani nga pagtudlo sa Biblia bahin sa relasyon, magsigig yung kag kawad-an og amigo. Masigig yung kag kawad-an og tao nga musuporta unta nimo. Masigig yung kag kawad-an og mga tao nga naa unta mo paluyo sa imong lakang. Apan imo man silang giaway kay wa nimo nasabtan nga sige lang kang gawnaw na sa imong kagalingon ug nawala na ang imong pakig abi-abi og tao sama sa gustos Ginoo, ingon manggaling ang Ginoo nga higugmaa imong kaaway. Iampo sila. So wala gyud kay kapaingnan para mo reklamo sa Ginoo nga ang inani mo gud siya Lord. Si Kristo magaling gitawag si Judas nga usa ka amigo. He called Judas as a friend. And that was the time when he was about to betray Jesus. So igsuon ang kamatuoran nga imong nahibaw-an, maghatag ka nato og ang tao nga gihatag sa Dios sa ato, gitawag ka na sa Dios nga gasa og atong ampingan ang relasyon. Now, naay mga tao no nga nagpuyo sa kamatuoran pero wala gipuyo ang kamatuoran. But pasabot, they know the truth but the truth has not changed them. Kabalo sila sa kamatuoran pero wa nila giaplikar. So naabay mabuhat ang kamatuoran sa ilang kinabuhi. Wa. Because the truth that you know, the truth that you receive, ang kamatuoran nga imong gidawat, ang kamatuoran nga imong gidawat nga sakto tukma nga angay buhaton nga imong gilihok sa imong kinabuhi maoy muhatag og kagawasan. Dili porke naa ka sa prisuhan unya naay yawi somewhere there, nakita nimo na yawi pero layo ra nimo, but pasabot makagawas na ka, dili. Ang kagawasan magadepende sa imong kamatuorang nasabtan. You may know something present, but if you don't know how to use that, it would not be of good benefit. For example, kana bitawng mga kahadyero nga kombinasyon, may buntag. Kanang mga kahadyero nga kombinasyon, bisag naara na sa imong tapad, kung wa kay yawi, nga muabli paagi sa kombinasyon, dili gid na nimo maablihan. Mauna nga gikinahanglan ang kaalam. Ang kaalam usa ka yawi. Ang yawi, ang kamatuoran nga maghatag nimo kagawasan. So kung ang kamatuoran gitudlos Ginoo sa Biblia, dili nimo iaplikar, wa nay saysay sa imong kinabuhi. Dili na muhatag kanimo og kagawasan sa imong kinabuhi. Muna nga, ang atong madungog sa pulong sa Ginoo, we really need to engage in them. We need to really commit ourselves to knowing what is this all about. You have to realize the will of God is not about a proclamation. It's about an instruction on what to do in life. So ang pong Ginoo, giya na siya, instruction na siya para sa saktong paglakang. So ang relasyon igsuon magsugod sa saktong pag-abi-abi og tao. Og ang saktong relasyon magagikan sa saktong pangutok.
saktong pangutok magagikan sa saktong giya sa Ginoo. Ug ang kagawasan imong makaplagan kung imong nasabtan ang kamatuoran nga imong nakatunan sa pulong sa Dios. Now, tinuod nga ang kabright makatabang, ang imong nakaplagan nga edukasyon na kay master's degree, doctorate degree makatabang, ang imong espirituhanong naabtan makatabang. Pero kung wa kay klaro nga pagrelasyon sa isig katao, bisag puno na ang imong bungbong og mga degrees, mura na ka thermometer, dili gihapon na makaabli nimo og kaugmaon. Kay ang unsay makaabli sa imong kaugmaon, dili lang ng mga degrees, ang imong ngan, ang imong relasyon, ang imong pagkatao nga mailhan kung kinsa kang klase. Kung ilado ka nga tao nga rebelyoso, mudawat ba sila nimo? Uy, mudawat dahil sila pasweldoon nga mubungkag sa ilang organisasyon. Mukuha dahil sila tao nga mupaubos sa ilang kakusog sa ilang kumpanya. Dili sila muing anak. So ang tanang relasyon igsuon importante. Ang relasyon importante aron ta mulahutay, mulungtad, makakaplag og kaalam. Mao na nga kung nakay amigo, siguraduha nga anang imong amigo gipaduol kas Ginoo, gibadlong ka kung nasayop ka. Mao nay saktong higala, saktong gikuyog-kuyugan. Pero kung gipadayon ka sa pagpakasala, igsuon pagbantay, dili na sila ang tao nga gihatag sa Dios nga imong angay nga kuyog-kuyugan. No, nganong importante man ang relasyon? Ang relasyon sama sa sapi. Ang relasyon igsuon, unsa may tawag sa Binisaya sa currency? Di ba na ay British pound, na ay Philippine peso, Mexican peso, na ay real, na ay kung gusto ka mamilyonaryo at tukas Vietnam, dong. Ang imong $100, 2.5 million ang conversion. Grabe. Asa ka na, $100, 2.5 million imong daladala. Pero mao lagi pod, mopalit kag tubig, 20,000. Hurot gihapon. So ang punto sigsoon, ang relasyon usa na siya kagitawag natong currency. Maggamit sa pagbaylo, sa pagpalit, maggamit nimo ang imong relasyon sa mga butang. Nganuman, kay mao man ang relasyon. Wa lang ta nakaila, wa lang ta nato nasabtan. Kung naay gitawag nato nga currencies nga magamit sa pagbaylo og kwarta, karong mukuyog sa Israel no, pagkuha na mog dollar kay na nagsigig saka ang balor sa dolyar. Lami tag muus-os pero ang mga OFW nga naa diri nalipay kaayo pero katong mopalit og dolyar nang hilak in town. So ang dolyar, peso o bisag unsang currency gamiton sa pagpalit o pagbaylo sa ilang gikinahanglan. Ang relasyon igsuon sama ni ana maggamit sa pagbaylo. Kabalo pa mo igsuon na ay mga tao diri no nga akong nailan sa Pilipinas lang. Nabuhi nga way bayad-bayad, nabuhi nga way gibayrang balay, way gibayrang tubig, way gibayrang electricity. Na ay gihikap sa Ginoo nga muatiman nila. Og dili lang na balay, tubig, pagkaon gihatag sa ila hasta allowances gi-provide sa usa ka relasyon. Moingon ta sana all. Bitaw. Pero kung musubay ka nganong naing ana sila, naa sila ay gisakripisyo. Nga karon niabot ang panahon, gihatagan sila pasidungog aning tawhana. Ako lang istoryang naitabuan niya. Ni-adapt ni silang bata, nakita nila sa kalye, gidanag ni SWD, giprosesong papeles, gikuha ni ang bata, hantod sa nidako ang bata, lisod sila, dili sila hamugaway, pero ganahan yun silang matabangan ng bata. Nahuman ang bata, naka-abroad, nakakuha og maayong negosyo sa Amerika, dili sa Saudi, sa Amerika, unya, tungod sa iyang utang kabubuton sa mga nakita niyang ginikanan, giingnan niya, ayaw na mo paggasto bisag piso, ako'y mo gasto sa tanan ninyong gastoon. Palitag balay, padadag allowance, nagnegosyo man tong bataa sa Amerika, nag-supply sa ilang kinahanglan, pero wapon sila nagtinapon, naapon sila paning kamot, pero wala na gyud sila ng problema. Unsay gigamit sa Ginoo ang relasyon. Uban sa ato atong relasyon, nga anong natao pa maning tawhana, oy mapay namatay lang din siya sayo. Di maayo. Pero kung sakto atong relasyon, sakto ang atong pagdumaig suon,
ang imong nasugdang relasyon mahimong panalangin dinha sa imong kinabuhi. Now, naay mga currencies, no, nga atong magamit ang kanang tawag natong integridad. Usa man na sa magamit sa pagbaylo. Nganong saligan maka sa imong kliyente, kaya naka-integridad, kana currency pud na. Kanang atong tawgon nga pagka-Dios nun, currency pud na. Kay baw sila nga di ka buang-buangon, di ka ingon nga mo mukalit na laglikoy yung unahuna, musalig sila nimo. Kanang gitawag natong dihog sa pagpangalagad. Nganong naay mga tawo maminaw magyud nimo, kay gidihugan ka ug kanang imong dihog mubaylo sa ilang atensyon, bisan unta manlakaw sila, mupuyo na lamang sila, kay baw sila, mapanalanginan sila. Matawag po natong currency ang atong gitawag nga panalapian. Kay kung naa kay sapi, makuha man nimo imong gusto. Kana usa lang na sa mga gitawag natong currencies. Pero ang importante sa tanang currencies mao ang relasyon. Kay ang relasyon igsuon, ang kwarta makapalit sa imong gusto, pero ang relasyon makabayad sa imong paliton. Akong balikon. Ang kwarta makapalit sa imong gusto, pero ang relasyon makabayad sa imong gusto. So it takes an important understanding of relationship so that you can move forward in this life. And by that, we are referring to the will of God, we are referring to the right attitude nga angay nating aplikar, kay kanang sa may sulti sa Proverbs 3 verse 7, ayaw huna-hunaa nga maalamon ka na. Mo manay problema nato, ang atong problema mas bright gyud ta. Sa tinuura lang igsuno, kung mas bright ka, pasag din ang nagpakaaron ingnon nga mas bright sila, kay makakaton man kanila. Sila di sila kakaton nimo. Magpabilin jud ka sa pagkamainubsanon nga kinaiya. Kay ang magpainubsanon ingon na Biblia maoy ipataas sa Dios. Pero kung gara-gara ka sige, tuon nimo, buangon kag utok. Wa na kay ugma. Kanang tawhana wa ka kay bawo nga naa nay giandam para nimo. Wag tangon na lang kay itawag ra kong buang-buang. Natanaw na ito ron, kisay buang. So magbantay kita igsoon. Ug tanan nga nakakap-on ani musulti og. Now, sa relasyon igsoon, kay importante man kini, ang makina, kinahanglan ba og maintenance? Ingon sila, ang makina nga saba maoy unang makadawat og lana. Tinuod? So kung naa kay gikinahanglan, isigurado nga madungog sa hingtundang. Not necessarily mangaway ka unsa diha, pero ipabati. Kay ngano, kay maunay gamiton para madungog. Na ako'y usa ka pastoron nga, 3 na 4 na kabulan sila sa ospital diri sa Soto hantod karon. Amo gyud sila gialalayan, giampoy karaan man siyang chairman sa usa ka ministerial sa South. Nya among sabot, sultiir ako sa akong matabang, sa imong kahimtang, maningkamot ko sa akong maabot. So sa 4 ka bulan igsuon mo, apot sila ka bulan nagsige gyud may communicate. Na ay mga higayon nga abtan unta og 3 ka semana ang usa ka request laboratory tungod sa kataas sa linya. Tungod kay relasyon namo na apote ka ila didto nahimong usa ka adlaw. Unta abtan og another 1 month katong usa ka procedure. Tungod sa atong kaila nahatag lang in 1 week. So daghang mga butang ang mahatag tungod sa relasyon, pero unsay but pa sa butana, kinahanglanon na natong i-maintain. Kinahanglanon ko sa igsuon. Dili pwede nga amigo mi ana, bahala na. No. You have to maintain. Bisag magtiayon, nganong mag-away man magtiayon, wala man gi-maintain ang relationship. Dili put bosot ang banawa mo maintain o ang asawa mo maintain, no silang duha mo maintain. Bahala nagdili mo maintain imong pares, basta ikaw sa imong kaugalingon nakasabot ka, imog yung i-maintain ang lami humot nga pakigdait sa imong pares. Bahala nagdili siya, pero sa imong ganas, ikaw may nakasabot, ikaw may gipa daygan sa Ginoo sa angay buhaton, i-maintain nimo ang sakto nga pakig abi-abi sa imong pares. I-maintain yun na igsuon. Butangan og bag-ong lana, tan-awon kung naay saktong tubig, kung naamay mga bara, naabay bag-ong baterya, aron hanoy ang dagan. Kay kung dili na ini mo i-maintain, adto kag Vietnam, adto ka sa Hanoi, mabala ka sa kanyon. So ato ng pamalandungan pag-ayo mo na sama sa relasyon sa Ginoo, no? Dili porke ni dawat na ka kang Kristo nga imong Dios ug manluluwas. Okay na ka, luwas na ka. Pero imong kanaya yawan-on pa, di na may mo.
Kung naa kay relasyon sa Ginoo, i-maintain gyud na siya. Unsaon pag-maintain? Sama ka sa relasyon, naagyoy pakig-abi-abi, naay communication. Ug kana mahitabo paagi sa pagbasa sa pulong, naminaw ka sa Dios, ug pagsulti sa Ginoo paagi sa pagampo, nagstorya mo. Ug dili mahimo ang relasyon once a day. But it has to be an ongoing, progressive move of the day. Nagpabili, nagpadayon mo, nang nakakasakyanan, naka sa jeep, naka sa trabaho, you talk to God any given time. Lord, unsa man ni Lord, unsaon man ni nako? Lord, tabangi ko ani be. Ya basa ka sa pung kay murag there was a time I was really praying for Israel nga makangadto gyud ta. And I was bothered because I know nga naay mga tao ganahan mo kuyog pero babagan gyud sa yawa paagi sa panalapi. Iko Lord, kay bawo man gyud ko nga ang Israel makapanalangin sa nasod, sa musuporta nila. And I wanted our people to get blessed. Pero mauni hagit sa yawa, kanang singgi sulti, why kwarta. Kano sa ba sila nagkakwarta? Mura bag-uni ba? Pero sa tinuralay, nuga na makay why kwarta. Nganong karon naman na ni Timaw? Anyway, gihatangon kong bersikulos Ginoo mauni akong, it was a dream. Nidamgo ko ako nisulti sa ako asawa ako gisultian ako ro gini Ginoo gihatag ako ning bersikulo pag matagin nako sa buntag ako gingiuting kay unsa may ning bersikulo nganong nagbalik-balik man ni nalipay gyud ko sa Ginoo mura kog si Solomon ug ang Ginoo tong adlaw hay kamaayos Ginoo Lord salamat tuog gyud ko maabot namo ang 45 ka tawo sa ngalan ni Jesus mas daghan mas lingaw mi mas maka-bless gyud mi sa Israel. Ug tanan nga nagdamgo nga wa nagpababag sa yawa mosulti og. Hallelujah. Amen na lang kay base tag mayaw-yawan. Igsuon no ang kwarta makita, ang kwarta mawala. Pero ang kahigayunan sama sa aton nakatunan kang Noah, dili tanang panahon abli. Dili tanang panahon abli. Amen. Naa si Pastor Shoni nga giimbitahan iyang classmate nga gi-expect siya makakwarta pa siya mga August. Amo yung gidasig. August pa man ta mo down payment, sakto-sakto ra na. Ayaw lang kabalaka, tuog tas Ginoo moabot na usa pa ta mo deadline. Dili nang ingon nga, ay kwarta, lisod kaayo, palit na lang nakog bugas. Klaro pagunahuna oy, mura pug tinuod. Ingna imong tapad. Igso, mayong buntag. Sige, sunod na lang ko, Pastor. Nakaupat na lang ko balik-balik. Sunod na lang, Pastor. Good mo makasabot. Unsay nganong ako mismo nagningkamot ani. It's because of the promises of God. Anyway, nasaag na po ko. Ikaduha. So una, atong gitanawang relasyon, importante kini pagayo. I-maintain yun ni siya. Dili ni automatic nga magpabilin. Kinahanglan ni mong atimanon, mag-date mo, mungad tumuog Thessalonian para mo inom, kamulang duha. Amen? Kung wa mo'y kwarta, hatagin sa love letter to pay tomorrow. Bitaw ang tag-iya dire, okay ra na. Okay. Ikaduha ang atong gitawag nga bili o value. Now, I'm choosing these thoughts nga last year nato ni nakatunan to help us prepare for the 2022. Karon naa naman tas mid-year. Unang akong gibalik-balikan ang mga angayan natong tukion. Nganon ngadto ta sa Panultihon 18:16. Panultihon 18:16. Kung gusto kang makikita sa usa sa dakong tao, dad-a siya gasa ug mulampos kagayod sa dakong kasayon. Sa in English pa, medyo lahi ang iyang arrival no, pero naa ang thought nga nisipyat lang og direksyon. A man's gift make it room for him and bring it him before great men. Sa sakto gyud nga paghubad ni ani, ang imong gasa, ang imong abilidad, ang imong bililhon nga hinatag sa Dios nga kaayo or atong matawag nga imo gyud nang say tawag nato kanang maayo gyud kanang dapita. Imo gyud nang hiyas. Imo gyud nang abilidad. Grabe pag ingana galing butanga, way makapugong sa imong kaayo anang dapita. Ingon ang Biblia, ang tao
nga naa ni ini kanang gasa, abilidad, balor sa iyang pagka-antigo sa usa ka butang, mag-abli sa gangaan didto sa mga dagkong tao. Pero huna-una imong kaugalingon, kinsa may imong kasturya, gagmay ra, buot pa sa buot, di pa dako ang imong gasa, ang imong abilidad. Kulang pa ka sa mga butang, sangkap para mudako pa ang imong abilidad makasud sa mga dagkong mga tao. Can you imagine if Brother Ramil is now working with mga dagkong contractor, kaning ang developer, kaning mga land buster, siya mo provide sa tanang bus, tanang graba. Unya, magmatinud-anon siya sa ikapug mga halad, magbaha ng truck. Ang parking multi-level. Puro kanang dump truck nga dagko. Hubo. Pero karon hubo pa. Can you imagine if you understand the value of your life for others, not the value to yourself? Ang problema magud nato ang gitawag natong ego, garbo. Ang atong lantaw kita dili. Kung mutan-aw ka sa balor sa imong pagkatao, ang imong nahatag sa laing tao. Dili sa imong kaugaling, kaya wa man ay silbi. What really makes you a valuable person is not to who you are, but it's how you impact the lives of those around you. So ang mga tao nga nag-alirong nimo nga napanalanginan tungod sa imong pagkatao, mauna ang imong bili. So when you talk about value, the gift that you have, it's the conversion on how it is transferred, translated, or affecting those who are around your life. So ang imong balor sa pagkatao, naa ba ni maayong bunga sa mga tao nga imong naas tugkaran? Pasidunggan ba ka? O gimarites ka? Naaba sila'y saktong kahangawa sa imong pagkatao, saktong panghatag og pasidungog sa imong pagkatao, or pagtalikod nimo gilibak ra gyud ka. Pasweldo daghang pangyaw-yaw, gitrabahuan ba yan hinako ning akong sweldo nya karon yaw-yawan pa ko mo na. Yan nadungog nimo sa ta. Salamat sir sa sweldo sir. Ina imong tapad maayong buntag. So kung gusto kang makita ang imong gasa, masud ka sa mga dagkong katawhan, ang imong balor, imong paayuhon pag-ayo, nga dako kag matabang. Kay bao kano, kada mga dagkong mga kumpanya, dili na sila mukuha ginagmay kay nganuman, di man sila kasalig. Pero kung usa ka katao, bisag gamay ka, nang matinud-anon kas gamay, padakon yung kas Ginoo. Pero sa gamay pagani, di na ka matinud-anon, magpabilin ragyog ka diha igsuon. Hangtod sa mabutang Ginoo, importante luwas ko. Makaabot kag langit, pero wa kay purong-purong. Maayong buntag. So, let's talk about your significance. Unsa may imong significance karon sa laing tao? How do people look at you? Giunsa man nila pagtan-aw ang imong pagkatao? Giunsa nila pag-value ang imong relasyon? Giunsa nila paglantaw ang imong gasa? Ngadto kanila, dili sa imong kay uban magusato no. Ako na pinakamayo. Ako na gud ni. Believe gyud ko sa akong kaugalingon nya kaysa may mobayad nimo ikaw ra pod. Pero kung naa kay bili sa laing tao and the people value what you have, it changes your life. Si Brother Bello, namatay mas Brother Bello tungod sa COVID, no? Katong naa siya yung mga panahon nga nang inahanglan siya, grabe, wag yung problema kung muduol siyang tao. Kay ilado man siya nga tarong siyang tao. Bisag nagkaingon-ingon niyang finances tungkol sa iyang ana, wag yung siya problema, naag yung muduol niya para sa tabangan. Why? Because of the value he has created on himself. Mulihok bisag way bayad, mutrabaho bisag dili hatagan, kayang iya makatabang. Tungod niya na gisuklian po siya sa Ginoo sa mga kahigayunan. Now, I use that as an example kay mangita magitag ehemplo.
kinsa may atong malantaw karon sa imong kinabuhi, kinsa may imong makitaan nga imong gilantaw nga maayong tao nga posible nimong subayon nga maing ana pug ka. Kay kung wa mo ka kay modelo igsuon, wala pug kay pagasundon. Wala kay buhaton nga kalihukan nga masama kaniya. Muna nga sa industriya sa patigayon, naagay mga models, naagay mga platforms, naay mga pamaagi, sistema aron ka masaka. Kung di ka kasabot ni ana, magpabiling ka sa ilahom. Muna, to increase your value, it's not about yourself. It's about how you can effectively help those around you. Kaya ang value nimo wala man ay bili kung ikaw lang. Ang value nimo na anay bili kung naa na nay igo ngadto sa mga tao nga nag-alirong sa imong kinabuhi. So, ang gasa nga gihatag sa Ginoo diha kanimo, imo nang i-refine. Naman tay gito nga raw material, no, kanang natural niya katong usa ka pastor gitudluan duha mi ka buok. Na ami amigo nga namatay na matos pastor, nagtudlo na mo golf. Excited kay ko kay first time ko makahawit og golf club. Yatagan ko gali niya duha ka golf club para mag-practice ko sa akong swing. Grabe itong usa natural. First time niyang hawid og golf, gitudlo mi saon pag-balance, pag tanan gitudlo mi saon. Una niyang hapak sa golf, layo kayong iyang bola niya padungid sa fairway. Ako na po, excited po kung nabuhat niya, mabuhat ni nako, basta. Ay, napay purma-purma yung ano, parang sakto yun ba? Pag pang! Tanaw ko! Asa man ang bula? Tuwa sila! Ang naigo na ako, ang iyang yawiran. Kapila to na ito, buong ko kay gugbula. Sabi mo lang, di man maigo. Kung ako mo ko'y giusap, pero pag igo, layo na may. Nitubag na lang siya nga naagi yung mga tao na ay raw material, na yung mga tao nga ato bagyong bansayon. Mga po siya mo dasig. So asa kung dapita, dito kas bansayonon pa. Last na to na ako nga pag-practice, di nagyog ko mabalik. Ingon siya, dako magukag makuha pastor pakatong ka golf. Na kay mga ma-close deal ani kay Japanese pa man siya, manager. Na kay ma-close deal tungod sa golf. Dili niya golf as a sport, no? Pero gigamit niya ang golf as a sport tungod sa ana, pero more on closing deals. Yung siya nga sa golf course mi daghang ma-close nga deal. Mao nang nagtuon gyud siya kuno ana. Nya nahilig na pod, so nisaka ang iyang gitawag nga disability. Disability ba itawag ana? Dili disability. Ito kana? Dili ka nang musaka ang imong abilidad ba? Disability. Akong taon na ko, disability ko, kaya ayang dungog ba? Anyway, pagtuon lang ko, golf balik. So, your value, ang imong pagkabili nga tao, walay labot sa imong abilidad nga naabot. Daghang kang certificate, doctor of this, master of this. Pero may taong naminaw nimo. Para sa na? Pang Facebook. Para dagang muwaw, dagang mo like. Mo tong mga taong muwaw mo like, nga di gyud mo atiman nimo nakamasakit. Maoro ni ang higayon nga dagantang friends in Facebook but never friends in reality. So ang imong bili igsuon, a man's gift ingon ang Biblia sa panultiyon nga atong gibasa 18:16, muhatag kanimo ganghaan o opportunity that will bring you to great men. So, balikan nato. Unsa may akong sabton sa bili or akong abilidad, pastor? Ang gitawag nato igsuon nga competence, in English manggod, sakto pagsabot ba? When you are a person of competence, masaligan ka nga ang imong gisulti imong mabuhat nimo ang imong gihunahuna. You're a person of competence, meaning kung muingon ka mo na deadline, abot gyud na, usa pa ang deadline. Kung mingon ka nga imo ng buhaton, mahitabo gina, mo na competence. Pag ingon nimo masulbad nimo ang problem in the span of 2 days, then you will solve it in 2 days. Mo na competence, the ability to produce what you said. Ang imong abilidad nga mahatag nimo ang imong gisaad. Ikaduha, ang gitawag natong trustworthiness. Masaligan bagyud ta. Kaning mga butanga, kaning competence o trustworthiness are like twin sisters. Mura ni silang mga kaluha nga kung ikaw ang tao nga naa kay competence, masaligan gyud ka.
Pero na may mga taong na ay competence pero di kasaligan pag-abot sa kwarta, di kasaligan pag-abot sa relasyon, pero mabuhat nila ilang trabaho. Pero di lang sila kasugakod sa mga uban pang gikinahanglan aron magmalambuon. Ang ikatulo, ang imong word of honor, ang trust factor. When you talk about competence, you're not talking about the ability to produce. It's about the ability that brings honor to your word. So naagali kay bili sa tao, but pasabot naa kay gibarugan nga matuhuan o imong gibarugan nga imong mabuhat nga imong gibuhat. So dili lang ingon baba, dili lang ingon nga pagbuhat sa panultihon, ingon patong usa ka politiko, ang buhat ang ipasulti, dili ang sulti maoy ipabuhat. So when you talk about the value, your bili, how do you apply that? Well, musaka ang imong bili, value, musaka ang imong ganti. Your reward or na mo guni gitawag nga law of compensation, no? Na ay mga factors why a person can go up higher to the level, na ay mga reasons why you are promoted, na kay i-accomplish nga mga basic requirements, and when you do, the Lord promotes you. And when you're promoted, it's a blessings of God. Now, naay mga standards. So, kung sa may tan-awon nimo kung ibo bang gitagbo ang ilang gikinahanglan nimo. Are you able to meet the demands? Are you able to understand that what they expect from you, you are able to produce? Kung ka makadeliver ko nimo og napulo ka truck, nabuhat ba nimo? Nga na delay, way rason. I mean, as you have promised. Ikaduha, ang imong compensation dili lamang sa pagtagbo sa ilang panginahanglanon, naapod na sa kalidad sa imong gitrabaho, the quality or the skill you provide for your clients. Maayo ba? Mas maayo ba? O pinakahingpit, pinakagrabe nga maayo ang imong na-provide? You see mo nang sa mga restaurant, kananan, dako sila gi-consider. Traffic, ikaduha ang location, ikatulo ang ambience. Bugnaw ba? Init ba? Ang tao musud ba tungod kay bugnaw o mugawas tungod kay init? Pagsud pa lang, ay ngita taglain. Akong misis, di na gyud siya pwedeng init nga kananan, kay hubakon man siya. Dili siya arte, di gyud niya kaya ang humidity. Ako, ganahan man kog al fresco. But pasabot pungko-pungko ra ba? Pero siya di mahimo, kay hubakon man siya. So mangita kog pungko-pungko nga aircon. So the whole point is that when you talk about your ability, how are you meeting the need? And when you give them a product, how is the quality of your product? Adto ka sa kananan, init, lami, bugnaw, unsa man. Tanana, graduhan man na. Nya, kung gusto ka mo increase ang imong clientele, mo sakripisyo gyud ka. Usahay sa sinugdanan, mas alkansihon ka, kay dako kag investment, capitalization sa gitawag natong capex, capital expenditures, tungod kay mudugang kag aircon, paanggwapo ni mong ambience na kay entrance. Pero sa sinugdanan, gawas na, pero mo bear witness na siya og value as the business continues to grow. And everyone said, ikatulo, musaka ang imong balor tungod kay lisod kang alisdan. Kayon sa igsoon, kung dali ra kang ilisdan, wa jud kay balor. Oy, kaning kuan, nanubra tag driver. Tang tag driver. Kisa nang way trabaho diya nga deklaro mo trabaho kanang dili kanang tapulan. Kani si tripulano, tangtangan na. Pero kung ikaw ang pinakakugihan, last ka nga hunahunaon kung tangtangon ka. Kay baw sila kung tangtangon ka, piang yun sila. Imong nakita nga naaba kay bili sa kumpanya, usama rakas numero. Kay kung sama rakas numero, nagpadaghan ra ka, angay gyud kang tangtangon. Ug tanan nga dili na sila sama ni adto musultion. Igsuon, kinahanglan mahimong kahayag sa atong environment. Matthew 5:14, ingon sa Biblia, kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud kamo matago.
kinahanglan gyud tang kahayag, mahimo tang kahayag, magpabilin tang kahayag sa ngalan ni Jesus. Dili ta pwede nga ngit-ngit nga di ta makit-an, kinahanglan na atay igo, na atay epekto, na atay bili, na atay matabang aron ta magmalambuon sa ngalan ni Jesus. Amen. So I'd like you to challenge yourself. Are you going to make up your mind the way God would like you to do it? Or will you continue on with what you are today? Muhagit yung kunimig. So, paning kamuti nga mausab ninyo ang dagan sa inyong kinabuhi. Kung wa ka malipay sa resulta karon, paning kamuti, suon tuon, tuki, pag matuto, pangitag mo tudlo nimo, sagdi na lang yaw-yawan ka, ang importante, mauna. Kaya kung di na importante, di na mahalaga. Pero willing kang magpatudlo, willing kang magmatuto, gusto gyud kang mulambo. Men, pero kung sige lang kang sakto, daghang kang rason, igsoon timan ini. If you have all the reasons of the world, you are not a teachable person. Ya, kuan mo gud pastor, ay, gina adto na lang mo si awa, mag-enjoy mo. Ay nang rason. Mo commit galing ka, commit. Bahalag masakripisyo ang uban. Commit man ka. Word of honor. Value na nimo ngadto sa laing tao. Tingnan imong tapad, nakasabot ba ka? Wa na'y naningog. Amahan, tudloi kami nga ang duha ka butang among dili hikalimtan. Ang duha ka butang bahin sa pag-atiman og tao, bahin sa Ginoo, sa pagdisipulo, sa pagmatuto, gamiton ning mga prinsipyo aron namo mahitaas ang imong ngalan. Tabangin mi o Dios. Ang pung dili mo balikan ni mga way kapuslanan apan muhatag kini kausaban sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Atong pakpakan ng Ginoo sa ngalan ni Jesucristo. Amen. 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 Praise God. Ikaw Ang bulong sa Ginoo natin, Miss mga kaibigan. Universe ng buhay ko. Ilang beses ko ba na Ano siya pakapino? Next na po pag na. Amen. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Amen. Pagtundo siya kanato. Karong Wednesday, na ay cutting edge. Our next Wednesday, na ay cutting edge. Ato sa Thessalonians sa Mandawi. So, Thessalonians. Yeah, prophecy. Mag-branch na dito sa Mandawi. Theology. Okay, theology ato sa Mandawi. Okay, that will be next week. Okay? Ato dito. Salamat sa Ginoo, no? Let's all stand up. Padayon tag-attend mga kaigsuunan. Atong real men karong Webes. And then ang atong mga young people karong Friday. Ato na padayon unya kada adlaw gikan Lunes hangtod Sabado. Ado na tayo gitawag nga morning dew. Atong morning dew alas 8 sa buntag. Tanawa lang sa inyong Facebook. Noel and Shoni nga page. Noel and Shoni Centino nga page. Tanawa ninyo sa Facebook. Alas 8 na sa buntag hangtod alas 8:30. Okay. Amen. Ato itaas ang atong kamot sa Ginoo. Lord, ang imong mga katawhan gipanalanginan nimo Ginoo. Salamat Lord that your people are blessed. O karon simanaha, makita ang imong panalangin sa ilang kinabuhi. Salamat sa success sa tanan nila mga business deals, mga transactions, mga ga-eskwela, successful sila Lord. O bisan pa ang mga nagtrabaho sa ilang mga projects, sawasa sila nga gibutang, successful sila sa tanan nilang buhaton Lord. Ang imong wisdom magauna kanila, ang imong pabor magapalibot kanila. Og Lord, salamat ang mga panimalay, imong panalanginan. Og Lord, salamat adunay abundansyang pagkaon. Og Lord, salamat nga proteksyon sa mga sakit ang kada usa Ginoo. I bless your people in the name of Jesus Christ. Og everybody say, Amen. Your success starts on, and every believer is say,
disciple maker. Go and make disciples of all nations. God bless you. God bless you. Thank you, Lord. Na ba'y first time? Kung na first time,